One TV Patrol. Usami City may host sa Asenso Pinoy Taekwondo Championship. Masanag nga kaugmaon sa paugnat sa kusog ang gipakita sa kapin 200 ka mga batanon og hamtong nga partisipante sa malampusong pagbigayon sa Asenso Asenso Pinoy Taekwondo Championship niadtong Mayo 2 diha sa City Gymnasium aning syudad. Ang maong prestihiyosong torneo nga gidumala sa Usamis Red Dragons nagtigom sa labing maayong mga magdudula sa taekwondo gikan sa naglaing dapit sama sa Misamis Occidental, Cagayan de Oro City, Zamboanga del Sur ug uban pang silingang probinsya. Kini nga kalihukan nahimong posible pinaagi sa hugot nga suporta sa Asenso Pinoy Party List ubos sa pagpanguna o pagpangulo ni Governor Henry Sevilla Waminal o kauban sila si Party List Congressman Indy Waminal, ingon sa 2nd District Congressman Sancho Fernando Ando Waminal. Dakong garbo sab ang suporta gikan sa kanunay Asenso Usamis administration ni Mayor Sam Norman Go Fuentes. Mitambong aron sa paghatag o kadasig sa mga atleta sila si City Councilor Daniel Lau, Honorable Cecil Cu, Honorable Lorly Fuentes Cipres, Honorable Gigi Canlas, Honorable John Phil Duhay Lungsod o Attorney Mars Tapayan. Anausab si Board Member Angeli Luod isip representante sa Kagamahanang Probinsyal. Gawa sa dungog dako usab nga kantidad sa premyo ang gipangapod overall champion nakadawat og 50,000 pesos. Team demonstration nagtigi alang sa 50,000 pesos first place, 30,000 pesos second place og 20,000 pesos third place. MVP male and female gigantihan og 20,000 pesos matag usa. Tag team 4 versus 4 nakakuha og 20,000 pesos alang sa kampyon. Wood breaking 15,000 pesos ang nadawat sa mga mananaog sa advanced og seniors category. Kining kompetisyon dili lang usa ka pagpakita sa kahanas kundi usa ka ligong testimonya sa dedikasyon sa lokal o probinsyal nga panggamahanan sa pag-ugmad sa talentong abilidad sa kabatanunan o pagpasiugda sa usa ka aktibo o himsog nga komunidad pinaagi sa sport. Maka-host na po ang syudad sa Usamis sa susama ni ini nga mga kalihukan. Kaya kung inyo ang lasayran, kung nakabalo mo, kung nakahinumdom pa mo, way back 2019 sa time ni Mayor Ando Waminal, ato ang congressman na karon si Congressman Ando Waminal, naka-host po si Kong Ando through sa Usamis Red Dragons gyapon nga ani gyapon ang kalihukan. And sa time ni Kong Indy Waminal, ang mayor gyapon syudad sa Usamis, nga ang representante sa Asenso Pinoy karon naka-host gyapon through pinagi gyapon sa Usamis Red Dragons, naka-host gyapon kaning event. And karon sa time ni Mayor Sam Norman Go Fuentes, tungod kay gusto sa Asenso Usamis administration nga ang tanang matang sa sports, tanang klase nga sa sports sa kidilingban masuportahan gyud, dili lang ingon nga kining sa sports, sa basketball, sa volleyball, sa chess, kundi apil na ani di ay kay ano man nakita sa tuang LGU, nakita sa tuang mayor, and of course sa tuang gobernador for sure. Kadaghan man itong mga potential nga mga players, especially diri sa Usamis, I extend my warmest greetings and heartfelt welcome to the Asenso Pinoy Taekwondo Championships 2026. Today is just more than a competition. It is celebration of discipline, excellence, and the unbreakable spirit of the Filipino athlete. In Taekwondo, we do not only witness strength and skill, but more importantly, we see values that define our true champions: respect, perseverance, integrity, and self-control. One TV Patrol.